Anis mong ngalan, sa pangalan ni Kristo nga pinagpaduluwas, ang tanan mo kayo namin. Isa pabilita sa pagtindog ang ninyo ang mga kasulatan. In the book of Deuteronomy, chapter 8. Deuteronomy chapter 8. O Deuteronomy, o kapitulo 8. Versikulo 12 ka magsugot. Ano din ang kasulatan? 11. Beware that thou forget not the Lord thy God in not keeping his commandments and his judgments and his statutes which I command thee this day. 12. Lest when thou hast eaten and art full, and hast built goodly houses and dwell therein, and when thy herb and thy flax multiply, and thy silver and thy gold is multiplied, and all that thou hast is multiplied, then thine heart be lifted up, thou forget the Lord thy God which brought thee forth out of the land of Egypt from the house of bondage. To lead thee through a great and terrible wilderness wherein with fiery serpents and scorpions and drought, when there was no water, who brought thee forth water out of the rock of the plant, who feed thee in the wilderness with manna, which thy father knew not, that he might humble thee, and that he might prove thee to thee good at the latter end. 17. Thou shalt see in thine heart my power and might of mine hand hath gotten me this wealth. He did. But thou shalt remember the Lord thy God, for it is he that giveth power to get wealth, and he will establish his covenant which he sware unto thy father, as it is this day. Ang Diyos magaling manalangin, siya mapulong, ay magdasal. God, that I will use o mag-isip ko kami yung mga papilon o the taste of prosperity. Ang pag-testing sa kapuso. Isa'y kita na sahay nag-diskuta mga prosperity. Sa manang ikaiman kaninyo ang kapuso, sa kinig pamahagi sa Diyos o provision kini sa Diyos alang sa iyong katawan. Pero gusto kong masabtan ninyo na pag-uswag sa mga Kristoman, dili bulag sa pag-uswag sa atong mga kalan. Ingon ang 3 John, I wish above all things that thou mayest prosper in all things, and be in health even as thy soul prospereth. Ako I wish above all things that thou mayest prosper. Gusto ko nga kamo makauswapan sa tanan mga butang, maingon nga kabusan mag-uswag diha sa panlawas, maingon nga ang inyong kalat nagmauswag. So, ang prosperity nagipangita sa mga anak sa Diyos, dili kini bulag sa pag-uswag sa kalat. Kaya kung ang atong prosperity bulag galing kini sa pag-uswag sa kalat, and there is something wrong. That's why dili ipakita na naay testing. Usahay ang mga tao gusto nila na mag-uswag. Dili sila gusto kawalan. Ang ubansan gusto nila kawalan yung ganun eh. Si David, ikon siya, Ginoo, ayaw ko na ito apagayon. Pasilikalitan ko ikaw. Ayaw sad ko pag-ublihin pa tayo. Basi inimod ko ikaw. So, sa kinig sulti ni Apostol ni David, na kung ang tao ay mag-uswag sa kadako, sometimes ang iyang mahitabo, malikod niya ang ino. Makalimtan niya ang ino. Pero kung ang tao sa magkaanan o kalisod, basi mahilimod sa niya. Pero sa Apostol Pablo, ingon siya, ako makantigo magkinamuhin sa kadagaya o sa kawalan.
Because I can do all things in Christ which strengtheneth me. Kay mahimo ko ang mga butang, tanang mga butang, pinagi kang Kristo nga nagapalikod ka. Muna na dinhin, kining pag-uswa, sa kining ka-testing sa, doon ay testing sa pag-uswa. That's why atong nabasa na ang mga anak ni Israel, ingon din ang kasulatan, sa 12, lest when thou hast eaten and art full, karon kung kamo makakaon og mga puso ug mga tukod ug mga maayong balay ug mga puyo niini ug ang inyong mga karnero, ang inyong mga kanon sa inyong mga karnero, ang inyong mga baka, mudaghan, and thy silver and thy gold is multiplied, and all that thou hast is multiplied. O ang anak kaning mga dugang, verse 14, did thine heart be lifted up, and thou forget the Lord thy God which brought thee forth out of the land of Egypt from the house of the Pharaoh. Basi, baya inyo nang hikalimtan ang Ginoo nga inyong Diyos nga pagawas kaninyo gikan sa kaulitan sa yuta sa iyo. So kung ikaw makakaon niya mga puso, kung niya imo nakasulatan, kung ikaw makabalay, mga maayong balay, makapuyo nini, o mudaghan ang imong mga baka, ang imong mga panon sa imong mga karnero, ang imong mga salapi, ang imong mga bulawan, mudaghan pag-ayo, o ang tanang mga butang na kanimo, it will be multiplied, then thine heart be lifted up. Base ang inyong makasing-kasing magpataas niya. So, usa ini ka instruction sa Dios ngadto sa mga Israelita sa naa sila sa kamingawan. Na kung muabot man kining mga butana, sumod kay ang Diyos nagsaad sa mga anak ni Israel na kung muabot na sila sa yuta nga di nagapaabay sa gatas o dugos, God will bless them so much. But you have to remember that sa inyo na atong Ginoo sa iyang mga pulong, iyon siya. Only be through the great and terrible wilderness, iyon siya. Iyon siya dinihopiding the wilderness with manna, which their father knew not, that he might humble thee, that he might prove thee to do the good at the later. So, ang mga butang di ay nga gihatag sa Diyos, niya ang mana na wala mahibaloy sa inyong mga ginikanan, aron na ipakaon ang inyong mga ginikanan, dito sa kamingawan, aron kini na kamong mapayubsanon, that aron kini na mag-testing ka ninyo, kay ang maayon ini na sa kaulitan mga panahon. So, ang gihimo sa Diyos, why God brought the children of Israel in the wilderness, para to set them humble, para mapayubsanon sila, para sulayan sila, para kini sa ilang kaayuhan kay sa alam kini sa ulay mga natin. So ang atong mga pag-antos, ang atong mga kalisod, prove kini. Pero kung maabot na sa kanatong mga blessing, do not forget. Ingon ang kasulatan sa verse 18, but thou shalt remember the Lord thy God, for it is He that giveth power to get wealth. Apan hinumdumin ninyo ang Ginoong Jehova, kay siya mo'y naghatag kaninyo gahom na mahimo kamong adunahan, that thou establish His covenant, which is sure unto thy fathers, at it is this day. So diya ipakita sa Diyos na niagang mga anak sa Israel, sa kalisod, kini-testing kini. Then God bless them. Niya, aron na dili sila makalimot sa Diyos, na ang Diyos may naghatag kanila o gahom na mahimong adunahan. It is God who give us power to get wealth. Dili kini atong mga paningkamot, dili kini atong mga kahapon, but His power. Yakin. Una nga, sometimes, usahay asundon ka sa Diyos sa ikawang prosperity. Pero this is the test. God will give you something like this. Pero pinitesting. Ipag mo nga ang sakyanan, the vision. Dili kini ninyo makita na kini maayo na sakyanan kung kini walay sulod.
Sakyanan, di ka makaingon na kini maayo na sakyanan, nindot kini nga sakyanan, nindot kini nga baruto, nindot kini nga bangka, nindot kini nga barko, kung kini walay sulod. Pero kung masugdan na gani kini ug daghang karga nya naay mga tubig, dinhi ka makaingon nga nindot kung dili malugdan. Amen. Because when the vessel is empty, usahay ang atong pananaw with the vessel, maayo kini nga vessel. Pero kung imo kini ibutangan sa dagat, kung ibutangan na limog tubig, dinhi na makasabot ka kung maayo o dili. Kaya nga naman, na ang pagkista. Inusap ni Ana sa mga anak sa Diyos. Sometimes, ang mga anak sa Diyos, kung ihabag na gani ang mga panahon sa pag-uswag, hindi mo matistingnan kung unsa siya. Nakasagot ba ko ninyo? You can see na kini nga barko ha maayo din kung naanay mga sulod. Pero kung way gani sulod, di ka makaingon na maayo. Pero sundan na gani di mong tubig o way lake. Makika, this is a vessel, good vessel. Pero magsulod na gani pag-lake. Makika, tilit maayo. Inusap ni Ana sa mga Kristohan. God will put us in a time of prosperity. Hatagan ka pagpuswa. Pero hindi may baluan ka kung sa kang klase nga sakyanan sa panahon sa imong pagpuswa. Balo ba mo mga higong makumbisyon sa time success, i-allow sa Diyos ang mga success in order to be tried. Amen. Balo ka wealth, rebel sa business. Ang pagkadunahan ang himatayan kung ikaw hapag. When God will bless you with more wealth, may lahat ka kung hapog ka ulit. Nakasagot mo niya. Tingali, makainga kung ako na iPad na. I will give this. I will do this. I will pay this. I will help them. Pero kung mapuno na, baby, hindi na magawas ang imong karakter. Kung unsay karakter niyo. So, tingnan ko kung there are tests of prosperity. That's why sa panahon na naatas sa kahugawin, look, brother, sister, ang atong nakatan. Tanawa, kung ginoon sa tao ang tibig sa Diyos. Tanawa kung ginoon sa tao pag-amping, pagsukladan sa Diyos, tanan natin ito. Di ba yun siya? Yun siya sa mga pulong sa Matthew chapter 6. Di siya ayaw kang makahadlok sa inyong kanong, sa inyong mo. Ayaw kang makabalaka, mahitungod sa inyong ibiste. Mahitungod sa inyong kanon. Mahitungod sa inyong himno. Tanawan ninyo ang mga landa. Tanawan ninyo ang mga sambo. Wala sila magtanong. Ang mga mananap, wala sila maghabol. Iyon siya dinayin. Therefore, 25, I say unto you, take notice for your life. Ayaw mo kabalaka kung sa'yo, para sa inyong kinabuhi. Kung sa inyong makaon, kung sa inyong ibistig. Dili ba ang lawas? Kung sa inyong ipusol, sa inyong lawas. Dili ba ang kinabuhi labaw man sa kalanon? Dili ba ang lawas labaw man sa bistig? Tanawan ninyo, malandungan ninyo ang mga langgam sa kalangitan. Sila wala magtanong, sila wala maghipos. Sila wala mag-ani, apan ang inyong langit ng amahan, nagapakaon kanila. Dili ba labaw pa ka magbili ni ini? Sa kinika instruction sa atong Ginoo while we are still empty. Sa panahon na kita empty, mao ka nagkisulti sa Diyos. Ayaw ka pala ka. Mahigmod sa imong kanon, sa imong instruction ka na, samtang wala ka pa. Pero kung naa ka na, inong tumisot. Pero ba mo sometimes success, so tingnan ko ako. Sometimes, ang mga pagday, nanday ko na gani ka, si sister, si brother, ni
In praises, there will be fine pride. Diha sa mga pagday, makakaplag ka gato. At sa may mahigatuhan, katuloy mong sige nagday. Nakasagot pa ko niya. Ang tao na galing sige nagday sa usa tao because of his success. Sige day, katugaya. Ang tao na yung giday, maubot siya niya agad. Nakasagot pa mo niya. Ako rin isulti ka ninyo. Dili mo na gusto na akong maulawan mo. Kung dili gusto na akong mapahimat mo na kamo, na kung maabot man ang mga pagday sa atong church, sa atong mga kaigsunan, please stay behind. Kung maabot man ang blessing, please do not be selfish. Nakasagot pa mo niya. Kaya nga, kinit mga butanga, ang Diyos mo'y naghatag ka na. Wala nga, sometimes, hindi din na kasulatan, triumphs, minsan, ang mga kadaugan, anong mga kadaugan, upang exposes the leak of unbelief. Usahay, sa grabe na kadaugan, usahay, na anay dahilig sa pagkadilig matino. Kung halos tanan atong gitawag sa Diyos, tumaon sa Diyos, kanunay tanan mag-augod, usahay o gawas na ang unbelief. Unbelief of His word. Mula, ikaw na yung nagsalig. That's why, mga hindi ko mahugso. Nailing na kagabi. Gusto kong masayaw ninyo na kung maabot man ang prosperity, this is a test. Kung maabot man ang mga kadaugan, this is a test. Kung daghan ng mga kadaugan na masinatin, kini sa kapag-disney kung asa natin balik kini mga kadaugan. Sultihan ko mo, ang Diyos na naghatagan ako, niining mga butanga, dapat siya mo'y mahimay. Ninyong tanawon, sometimes ang Laodicea na panahon. Ang panahon sa Laodicea, dito that God blessed it. Ingon ang atong Ginoo, kamo nagakanayon na kamo mauso. Kamo nagakanayon na wala na'y nakulang kayo. Kamo nagakanayon na kamo takot. Walay nakulang. So, ang Laodicea, doon ay dagang material blessing. But ang review sa atong Ginoo, kapag sa walay pagpakahibalo ng pangubuta, hubo, makaluluwi. So, ang material blessing ilang giisip na ang Diyos may panalangin kanila. But in reality, that is not a blessing from God. Kaya ang blessing na tinuod na gikan sa Diyos, kinimula sa pag-uswag sa atong mga anak. Permanente kauban ang pag-uswag sa atong mga anak. Sa diha na doon lang ang pagbalik sa atong Ginoo. Doon lang natagbuo na sa kung atong tanaw na nakaanamog kadoon ang pagbalik sa Ginoo, dapat matagamtan nato kanunay ang kadool sa Dios sa atong mga kasingkan. Without money, without kung bisag walay mga pag-uswag, pero dapat ang una nato nga pag-uswag, ang pag-uswag sa atong mga anak. Kaya usahay ang tao na gani na magsalig na sa tao. Ay nga naman, usahay na rin mga tao na ilang saligan ng tao na. So, tingin ko kamo, you will be answerable. With ang blessing sa Diyos, individual na alay andam na blessing sa matag sa kanila. Dili ko mo to na ang blessing usara ka tao ng dagay. Matag usara na to, God will bless. Pero there is a test of blessing. Pero mo, na diha sa Ecclesiastes, ang tanang mga utang, it happened to all of you. The power to get wealth, everything, muagi sa tanan. Mananglitan. Ang pag-uswag, ang tanang mga utang. Ingon sa Ecclesiastes, kining mga utanga na hitabok kanila. Pero depende kini sa imong pag. Ingon siya, gusto kong basahon ng Ecclesiastes.
Ecclesiastes chapter sa nindot na mga butang. Ancient. Verse namatod pa sa akong Ginoo diha sa iyang mga pulong. Siya ang tanang mga butang mahitabuan kanila. So, ang pag-uswag dili lamang kini sa usa ka tawo, kundi tanang tao hatagan sa Dios sa kahigayunan sa pag-uswag. Pero ang problema, kung sila makamatikod ba niini o dili ba? Ecclesiastes chapter 9 verse 11. Ingon din, I return unso under the sun, that the race is not to the swift. Ako mibalik, ug nakita ko ilalom sa adlaw, na ang lupa dili para sa mga tulig. Ang away dili para sa mga kusgan. Neither yet bread to the wise, dili ang makaon para sa mga manggialamon. Nor yet riches to men of understanding, dili kay ang kadato ngadto sa mga tao nga mahait ug panabot. Nor yet favor to all men of skill, but time and chance happen to them all. So, gusto ko masaktan ninyo na ang lupa, iyon din ang lupa, dili alang sa mga matulid, ni ang gubat alang sa mga mabasko, ni ang tinapay alang sa mga mahalam, ni ang mga bahati alang sa mga tao sa kahibalo, ni ang kaluoy alang sa mga tao sa mga batik. Apan ang panahon o higayon, mahitabo kanilang tanan. Kini na sulti sa Diyos, pinaagi kong sulong. Kita tanan na akin ini. Kung mo yung chance na madato, nag-agita. Pero usahay, wala na itong mabuti. Usahay, ang atong mga kadaugan, kakay mga kadaugan na may-agit ka na. Pero usahay, wala na itong mamatindi. Kasi ako nagkatao ko na matagusan ka na ay chance. Pero ang problema lang, pag-abot sa chance, huwag mo ibalik nando sa Diyos. Nakasagot mo muli. God give us chance to become blessed. God give us chance to become healthy. God give us a chance to become prosperous in your soul. Pero ang problema, wala maguniti. Kaya wala mahatag ang himaya o pagpasalamat sa Diyos. Sa ako naging din, ang Israel, dala siya sa wilderness niya, ang Diyos na panalangin kanila. Pero imang sila, ang among kaugaling gaho ay nagpadato ka na. Ingon sila nga, sa diyan na nagmauswagon, ang ilang makasing-kasing was lifted up. Pero ingon na nga itong Ginoo, dapat unta inyong hinumduman na naghatag kakahong ninyo sa pagkahimong adunahan o sa mga kadaugan kasama ninyo, ang Diyos mo ay naghatag kayo. So may brother and sister, hindi ko maglan. Tanan na ako kadaugan. At dagan ka spirit. Tanan na success tayo sa mga anak sa Diyos. Tanan ng mga pagdaig na ihatag sa Diyos kanato. Sa mga tao ba, dapat ibalik natin nato sa Diyos. Because we are not the owner of this. Sama sa itong yawin kaniya. Imo ang himaya. You deserve the glory. Dili ako, mga hikuman. If God bless us sa mga spiritual na mga lutan, kung ang Diyos nagpanalangin ka na to sa akong panimalay,
Kung ang Diyos ang panalangin na ako sa akong church, sa mga magtotoo, He deserve the glory. Amen. Wala ang mga higong makunso. Ako mga salamat sa Diyos. There is a test of prosperity. Diba ba mo? Ang test sa prosperity, ang testing sa prosperity, it reveal your character. Magpagawas kini sa imong kinaiyak ikinsa. Nako'y nakita ng mga tao, hindi naka-accumulate sila o mga gamay ng mga kwarta. Naka-accumulate sila o 20, 30,000, 50,000, 40,000. Nakalimut sila ang naghatag nila ni mga bahan nila ng Diyos. Then, matingala na when they use it, nahimukaw. Pero na ay mga tao na nagpanalangin kanila, gamay rin ng mga panalangin, ilang i-consider kinigikan sa Diyos, kung maliinin, bayan-bayan ang puso. Sama-sama isulti ka ninyo sa kapastor na nakadawat sa mensahe sa denomination. Naghagok siya, nag-ani, tumanggabi, nag-ani, nag-tricycle, nagpahok baboy. One day, nakamatay siya, anak, gawin kita ang sandalan ng nangailan. Ang yan mo na ako na spiritual kayo masyik na. Weeks after, he received 50,000. Ibalo mo sa pag-ibot sa mga tao. Yan ginuhod. I pray, Lord, what will I do? This is daily din ako. Imo kinig ito. Ibalo mo sa neto. Sa iyang 50,000, dito nagsugod na iyang ipakulang ng kwenta. A matter of 3 years, 4 years, million ang iyang ikita. Mga anak sa Diyos, ayaw mo una-una ang prosperity na ihabat sa Diyos. Murag kalib, bigla. Murag nakajakat ang mga Luto. Murag nakajakat ang mga utang. It starts with a little blessing. Sa akong kasing-kasing, wala akong magtuho, gusto na akong ginunya. Ang akong gitukuhan, ngayon po. Amen. Ay, wala ba mo sa parangulog ng talents? God give you. Ang usa nakadawat ng tuwa, ang usa nakadawat ng 5, ang usa nakadawat ng 7. Ang napulog yan di pamatigay, ang 5 yan di pamatigay, ang 2 yan di pamatigay. Ang usay ng ilo. May bilabla ng sister, wala na ako discourage ka lagi ng mga anak ko na God will bless us with volumes of gold na yung mga balbo mo sa akong kasing-kasing di ko may kaya matubuhon sa Diyos ang gamay na buta na mahimot. Sa amot sa Diyos na igagmay na himunin. Amen. Kaya kung nagatuo ko ng prosperity, it will start in the house. Sa balay sa Diyos. Manana, I believe na bisa po sa gamay sa inyong mga kapitan. Sulti ang Ginoo gamay niya. But we can't this like you give me power to be. Well, among blessings of Diyos, God will bless us. God will bless us with no adding sorrows. Kaya mga dato ayaw mo tanaw niya. Kaya mga dato na mga dili Kristiyano na ay blessing, pero na ay pakapin ng mga kagulanan. Pero when God will bless us, He will bless us with no added sorrows. Mga nga akong mapadasig kanina. Prosperity reveal your character. Amen. Ang pag-uso at magdaya ang iyong kinahin. Even though in our family, sa among panimalay, makita na ako na ipag-uso. Pero sometimes makita na ako mga karakter. Akong ibadlo, dili ni maayo, dili ni isa. Because sometimes wealth reveal selfishness. Sometimes praise reveal pride. Triumph reveal a lack of unbelief. My beloved brother and sister, taliwala sa mga pag-uso, taliwala sa mga panalangin, dapat sama kita kang Pablo, makaantigo magkinabuhi sa kadagaya o sa kawalan. So he deserved the glory. Matut ba rin, Pablo,
sa Philippians chapter 4, last verse. Initially, Philippians chapter 4. Filipos kapitulo 4. Versikulo 12. I know both how to be abased, and I know how to be abound. Everywhere in all things I am instructed both to be whole and to be hungry, both to abound and to suffer need. 13. I can do all things through Christ, which is strengthened me. Kanindot na pagkasabi. Ako mahibalo sa pagkinabuhi sa kawalan mo o sa kadagay. Nahibalo ako, everywhere in all things I am instructed. Sa tanang mga butang ako ikatuluan sa pagkabusog o sa pagkagutom. Both to abound and to suffer. Sa pagkadagaya o sa mga kalisod. Ako makahimo. I can do all things through Christ, which is strengthening me. My beloved brother and sister, ang mga tao, dili sila makadiscover kung kinsa sila. Dili ka makadiscover kung kinsa ka. Until God will drive you by the fullness of success. Nakasabot ko ang sa ako nang ikayon, ang tao, kita makimanta sa episode nila, maupo ani ko. Dili ka makaila kung kinsa ka. Hangtod na ang Diyos sulayon kaniya sa daghang mga kadaugan. Kaya kay walo kung kinsa ka. Sa daghang kadaugan na imunis sa sinabi, diha magawas kung kinsa ka. Brother and sister. And I hope sama mo kita ng Apostol Pablo. Mahibalo magkinabuhi sa kadagaya ng kawalan. Mahibalo magkinabuhi sa kabusog, sa kagutom. Sa mga paminanglanon, sa mga campus. Because we can do all things in Christ, which is strengthening us. Dalay ko ng Diyos, mga ibig magpuso. Manigit natin, pasalamatan ng Diyos sa iyong nakaalis. This is an instruction of God sa atong makita. Imagine ninyo dahil mga tao mamingon kumapuro, panalangin na huwag ipanihin, buhato na ako eh. No. You can see that kung kayo wala ka ang buha. Pero ang akong isulti ka ninyo, maghilom na. Maghilom. Kung na ay mga panalangin, buhata. Kung sa ina ay diktasyon sa Diyos. Ating kanina. So dalay ko ng Diyos. Santang matawi ka, you deserve the glory. Imagine ninyo na usahay, hindi ka makailang kung pinsan. Pero kung makabato na tao, daghang mga kapuswan, daghang kadaugan, daghang na mga kalantuan na akong nahito. Kini, istig kini sa Diyos, kung pinsan. May baluan ng mga sa katao, kung siya naguswag na, he will reveal his character. Nakita naman pili sa unang mga panahon kamot kami. But please, my beloved brothers and sisters, mga hindi ko magsuot lalaki, babae, kung maabot man ang mga blessing, kung abot man ang mga puso, kung abot man ang mga pag-like sa mga tao na hindi na, kung abot man ang mga bahandi, kung abot man ang daghang kadaugan, daghang mga supernatural na atong makita, nilimunahin mga tao. Kalambuan sa atong iglesia, kalambuan sa atong mga kadal. Sultihan ko mo. Deserve the glory.